Syaro gue mo agi diri, agianan gud ni. Basta na ay mo agi, labi na sexy, paksit. Oh no. Agoy, jackpot, kan eh. Til ugon ba? Sana all. Wap! Naruto, ito may tripping ni mo Naruto. Uy, kung tulis manggali ni, wa jud ko'y kwarta. Na ako'y alahas, pero fake in taon ni 100 kapin naman sa shooting akong ipalit. Wala ko na, wala Ay, sa ko alahas paminaw. Let me explain. So, may explain. Imo klaro naman jud kayo ka na kay nangatang ka diha. Ay, imong tuyo anak ka na radyo mang hold up radyo mo radyo. Paminaw ako. Paminaw. Sige na lang, ay maminaw na lang Ako, di ko manulis. Na ako'y dagang kwarta sa mua. Aw. Ang wa sa mua. Sikat dito di ay. Wa ko'y asawa. Munang timing kay nga naa ka. Ika akong dadon sa mua. Kay para himuon akong asawa. Sige na nag-asawa? Isa. Hindi mo ba na? Jackpot. Ay, sa- Ay, madadala na yung mga itsura. Ay sa jackpot ini kay pariya dita. Muni giingon ba nga kanang meant to be. Oh, meant to be. To be mean. Adun ta sa inyo, Hana. Isa. Usa ti ka mada sa mua. Kinahanglan makapasar ka sa akong standard. Oh, napanig standard eh. Yes. Klaro na. Siyempre, pasar na jud ko ano. Hoy, baby, gano man di. Oh, pasar na jud kay ko kay kitsuraan ko gamay. Na sexy hot sa ko gamay. Gamay, pero at least wa pa gamay, sexy gamay. Gusto ko, ako yung mukha ng kilatis ba? Sige, sige, bahala po. Basta 100% sure nga, kapasar jud ko. Perfect! Oh, okay kayo. Ingon bitaw ko. Imong panit? Ah, perfect! Ingon bitaw, kapasar ko. Oh, magtalikod. Murag si Catherine Bernardo. Magtakilid. Magtakilid. Murag si Yasi Prisman. Magatubang. Murag magsipokwang. Ay, joke ra, oy, joke. Perfect, magtalikod. Nga imong itsura, tinuod jud ka. Medyo may pagkagwapa. Pero, isa. Saan ni imong dughan? Saan ni puro ni buko-buko? Kapiyosan ka Naruto, oy! Ay, sa gula. Ay, sa ako mo, kuyo ka sa mo, ako magtipon ta, ako makaanak ta. Mapas mo atong anak. Kung ano, mapas mo, mabutinta nga naa, manikinhanan na siyang bombahan kamay. Oh, madara, Wa man na isod. Pumra man na. Kaya, kinala, bombahan na sad ni. Ay, sa murag. Bagsak ka gamay, bagsak ka sa imong dughan kay patag ra wa gyud koy magunitan. Ay sagud ay sa. Kung natay anak ti mani. Asa man nimo patutuyon nga wa man kay dughan. Ala, oy, diri. Mapas mo atong anak. Diri. Wal, ang bata tagmog pangita asa usa man ni buko-buko ni. Mukuan naman ko ni, basta bombahan. Ay di na madaw gumba. Unsa man kanang nadaga na ka mo na magwapa ka mo agig pamukol. Ala, uy, dugay ra kong nadaga. Ika na lang gini akong gipaabot kani. Ano ko na sa inyo, ha? Dili. Hawa. Dili na ko kay dili lagi ka. Wa ka kapasar sa kong standard ba. Wa makidugan ko. Patag kayo, patag. Mapas mo atong anak. Di ka mo sugot. Kuyog jud ko sa inyo, ha? Ayaw lagi. Dili lagi. Kuyog jud ko sa inyo, ha? Kuyog jud ko sa inyo, ha?